Juan Kapitulo 15. Ako ang matuod na punuan sa paras, ug ang akong amahan maoy tig-atiman. Putlon niya ang tanang sanga nga dili mamunga ug pulungan niya ang tanang sanga nga mamunga. Aron kini mahinlo ug mamungag daghan. Nahinlo na kamo pinaagi sa akong pulong nga akong gisulti kaninyo. Pinaagi sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo. Mabilin kamo kanako ug ako magpabilin kaninyo. Gawas kung magpabilin kamo kanako, dili kamo makabunga. Ingon nga ang usa ka sanga dili makabunga gawas kung magpabilin kini sa punuan. Ako ang punuan sa paras, ug kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya mamungag daghan. Kay kun wala ako, wala kamoy mahimo. Ang dili magpabilin kanako mahisama sa usa ka sanga nga ibalibag ug malaya. Pamuniton kini og dauban. Kung magpabilin kamo kanako ug ang akong mga pulo magpabilin kaninyo, makapangayo kamo bisan unsa ug madawat ninyo kini. Sa inyong pagpamungag daghan, kapasidunggan ang akong amahan ug sa ingon niini kamo mahimong akong mga tinun-an. Nahigugma ako kaninyo ingon nga ang amahan nahigugma kanako. Pabilin kamo sa akong gugma. Kung tumanon ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma ingon nga ako nagtuman sa mga sugo sa akong amahan ug nagpabilin sa iyang gugma. Gisultihan ko kamo niini aron mabatunan ninyo ang akong kalipay ug mahingpit ang inyong kalipay. Kini mao ang akong sugo. Pag hinigugmaay kamo, ingon nga ako nahigugma kaninyo. Ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala mao ang pagpakamatay alang kanila. Kamo akong mga higala, kung buhaton ninyo ang akong gisugo kaninyo. Dili ko na kamo tawgon nga mga sulugoon, kay ang sulugoon dili mahibalo sa gibuhat sa iyang agalon. Hinunoa tawgon ko na kamo nga akong mga higala, kay gisultihan ko man kamo sa tanan nga nadungog ko sa akong amahan. Dili kamo maoy nagpili kanako, ako ang nagpili kaninyo ug gipili ko kamo aron manlakaw ug mamungag daghan, mga bunga nga mulungtad. Busa ihatag kaninyo sa amahan bisag unsay inyong pangayoon kaniya sa akong ngalan. Kini mao ang isugo ko kaninyo pag hinigugmaay kamo. Kung nasilag kaninyo ang kalibutan, hinumdumi nga ako'y unang gikasilagan niini. Kung kamo iya pa sa kalibutan, higugmaon unta kamo sa kalibutan. Ingon nga iya sa kalibutan. Apan gipili ko kamo gikan niining kalibutan ug kamo dili na iya sa kalibutan. Busa nasilag kaninyo ang kalibutan. Hinumdumi ang akong giingon kaninyo, walay ulipon nga labaw sa iyang agalon. Kung gilutos nila ako, lutoson usab kamo nila. Kung tumanon nila ang akong gisulti, tumanon usab nila ang inyong isulti. Apan kining tanan buhaton nila kaninyo tungod kanako, sanglit wala man sila makaila kaniya nga nagpadala kanako. Dili unta sila makasala kun wala pa ako moanhi og musulti kanila. Apan karon dili na sila makaingon nga wala sila'y sala. Ang nasilag kanako masilag usab kaninyo. Ang nasilag kanako nasilag usab sa akong amahan. Dili unta sila makasala kung wala ako pa buhata ang mga milagro diha kanila nga sukad masukad wala pa gayoy nakahimo. Apan karon nakakita sila sa akong nabuhat ug nasilag sila kanako ug sa akong amahan. Hinuon kinahanglang mahitabo kini aron matuman ang nasulat sa ilang balaod nga nag-ingon, gikasilagan nila ako bisag walay kapasikaran.
Muanhi ang manlalaban ang espiritu sa kamatuoran nga gikan sa amahan, ipadala ko siya gikan sa amahan ug magsaksi siya mahitungod kanako. Ug magsaksi usab kamo mahitungod kanako, kay kamo uban man kanako sukad pa sa sinugdan. Juan Kapitulo 15.